Hi mga kasuwid, welcome back sa ating channel. So karon dayag mga kasuwid, mao na pud ni ang atong nasa langit mga kasuwid. Ang sun ug ang star, ang moon ug ang stars. Star kay only one ra man ni. Indot kay mga kasuwid ang langit karon mga kasuwid. Duta mga kasuwid, nice kayo. Oh. Nindot kay ang sit up niya mga kasuwid. So twinkle twinkle little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, and like a diamond in the sky. Ay mga suhid, nice kayo ang atong langit mga suhid. What God made. Oh, nice kayo ang gihimo sa itong Ginoo mga kasuhid. Gitagaan ta og nindot nga buwan, gitagaan butag stars nga grabe ra kahayag. Basta una man kasuhid ang planet dili gyud makita, no? Pero karon halos gidugol na lang. Gisinin ka na mo kuha na mga tungas metros so ginang gilayo na. Grabe mga kasuhid nya karon mga kasuhid na data diri mga kasuhid. Grabe ang langit mga kasuhid eh. Oy, oy, oy. Nya mga kasuhid, kung mangutana mo og na ako asa ko. Tiyara di ko. Hi mga kasuhid, welcome back sa ating channel. God bless your family, God bless us always. So see you in my next vlog. Nara ko mga kasuhid, na ako sa ngit-ngit mga kasuhid. Kung kita niyo mga libon ni mga kasuhid na ako sa kasagbutan mga kasuhid. Ato tanawon diri. Mao ni akong karaan nga sikad mga kasuhid. Driver putag sikad. Ata diri mga kasuhid halos wala makita mga kasuhid, puro ra gyud mga sagbot. Pero ang gihimo sa Ginoo kita gyud kayo. Mao ni ang gihimo sa Ginoo mga kasuhid nga angayan nato siya nga dahigon, simbahon ug alagaron tungod sa iyang gipambuhat nga mga kahibulungan. Mga kasuhid ang Dios maayo gid sa tanang panahon nato mga kasuhid. Unsa jud kahay pasabot ani mga kasuhid na siguro kung ang Ginoo na ipasabot ani, pero kita lang gyud wa makasabot. Pareho sa iyang na pareho sa buot ipasabot sa Ginoo nga kanato nga iyang gugma daga padayon. Pero usahay lang gyud ang atong gugma di mo padayon. Ora ginay nakasayop mga kasuhid. So kasuhid, God is good all the time. And all the time, God is good. And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ang Ginoo mao sa gihapon, kagahapon, karon ug sa walay katapusan. So, bye-bye mga kasid. See you in my next vlog. Bye.